Ay, isang ma'am, damulag do. Hadlok mo ito ba eh? Ikaw, magusig dilag dali sa mua ba? Mix, pagkagbigang mix, buhang nga ka. Higit mo gikon karon. Pero successful to nga pag-mixing, lamig ito. Lumalik dito. Karon, guidance, tanggam karon. Kaya to damo. Guidance mabutaan eh. Sa eskwela good ba? Ano gintulo lagi dia? Ay, tugkilang guidance po ni mga buang ni. Tara. Asal mo? Kuyo man ang bataan eh, bunal ta ka diya ron. Grabe ka high blood po ni mo eh. Nangutana ragay taga-asa mo. Kita kag nami sa guidance padulo. Ay, ikaw, kung saan mo ka dire? Ay, yung naglagay-dance mo ka. Tangan ay, sugo ko pa pangahoy ni mama. Kasi mana ako nangahoy oy. Asan to mga bata? Kanina ramang ko diri. Kaya to na nila. Tara. Kamay kita karon ba? Lagot mo. Good morning, ma'am. Morning, ma. Ay, basta niya, ma'am. Lamay. Unang-unang, wala yung tsura. Nagdala ko yung tubo, madruga niya. Unsay nakamaayo sa good morning. Tintugayan nyo nabot. Patay mga pre, nagdala ng nagtubo. Gani umulag no. Tay kita ani ba? Saon ka tani. Tusok mas mulubot ba? Sumukan mo dahil sikon dyan karon. Karon magtusok sa lubot kita mulag. Naibunal man sa itong ulo, kinabugo kita. So karon, kay nangabsin man mo gahapon, na ako'y pabuhat sa inyo ha. Oh, nanata dere. Saan ka dari ma'am? Ibuhato na to, ma'am. Ay na mo sig reklamo dia. Pangimot na magsagbot. Nah, diri ma. Katisaan niyo eh. Dako mo ganing iriyaha, ma'am. Ano naman yung yuta sa lulo sa bukid ma'am? May nakaputi pagid mi. Maudod. Wala na pakyawan dito mamoy. Papakyaw na lang na, di makaya na mag-mong aron oy. Himo naman yung trabante. Daghana pa yung reklamo oy. Sa man ibagsak ta mo. Mangibot mo sagbot. Ay, awasan ni. Sige, sugdan na ito ni. Uy, yun na. Mamatay laing. No choice mo tani. Pangibot ra mo sagbot ya kay magbantay ra ko ninyo. Sige ha. Hello babe. Ikaw na ka. Naintiyan bay. Awasan yung bata. Buwag utot ni mo eh. Di bitaw. Magwa ka utot isa ka tuig. Kalabang sa itugaw. Bo, day. Ikaw dito, kalibang na ba? Itong tiyan. Aso paon ta karon. Bang ma'am. Isa bang ma'am. Ikaw dito. Ay, kadaan eh. Ano mo ba eh? Oh no! Ano mo ba eh? Namin mga langaw ng gawas. Pre, alin mo ba no? Tanawan ninyo, murag salag. Oh no! Uy, Salag. pero nang gawas sa mga dagong langaw. Oo nga man ha. May langaw sulod lagi. Ah, gilangaw ang bunga. Ayo. Tawagan si ma'am daw. Ma'am! Unsa man? Disturbuhan ninyo oy. Awar ko ni ma'am, naisalag diri nga ni nang gawas langaw. Ako si patakag labot-labot niya ha, basig unsa na na. Baby, tanawa ko. Dara ma'am mo. Unsa man na na? Dara. Ay! Ay! Palayo! Ano siya? Makakita mo rin sunod, ay mo patakag dolan ni kay mamaak ni siya. Matarog lang ni siya, gamay lang. Pareha ni. Ay lang. Tarog no kay basig mo gawas ba? Mamaak ni siya, tawag ni siya tambubuan. In English, honeybee. Oh, kanating nang gawas nga langaw pre, honeybee di tawagan na sa English. Amo ba pre, di na butterfly. Butterfly. Dragonfly. So yung tama sa inyong tulog yun no? Pero ay asa man si Mila? Si ma'am. Ay. Ma'am, nara ko diri ma'am. Nangibot ma'am. Ayaw taruga! Ay, patay! Tabubuan! Putak mga bray! Kumagi ko niyo! Sakit kayo! Pre, kita ba nga buyog? Ya, ayan na eh! Ay! Bibiyaan na po po nila! Ay!
mabagsak tabutan na.